Mga kapanyawan, anya na ang Hugyawan sa Set Panyawan. Tuluman ng maghahatag og impormasyon, mga giya ug mga dugang kasayuran alang mamahimo kitang himsog ug luwas sa mga balatian. Hugyawan sa Set Panyawan. Ug karon, anya na ang atong mga kapartners maayong panglawas, Sir Rick B ug Sir John, alang sa Hugyawan sa Set Panyawan. Hello mga kapanyawan sa kamayong adlaw kaninyong tanan ug welcome sa atong pagpanaguban ana na pod kining atong tulumanon karon sa maayong nga panglawas. Hatod kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing ang tighimog tigapod-apod sa mga nagunang mga produktong herbal nga 100% gayud nga naadunay pagtabang sa atong kalawasan. And sama sa nandan kauban gyapon nato atong partner sa atong mga paghubad sa mga balatian. And of course, paghatag o katinawan sa mga nagkadaiyang mga natong mga hilisgutanan. Adiyan na po si Sir John alang sa ato ang tulumanon sa Hugyawan. Sir John, mayong adlaw na kanimo? Yes, mayong adlaw ni mo Sir Rick, no? Sana na itong ating paminaw. Kumusta ka mo tanan? Sa ato mga kaigsunan diya nga mahiligon sa pagkape, timani kanunay igsuna nga dunay kape ang SED Marketing nga makatabang og dako sa atong kalawasan gumikan kay mas dali na nato ma-absorb karon ang power sa coffee and sa kaning ginatawag natong panyawan nga makatabang sa ato ang kalawasan, mas makatangtang pa ni og cravings nato sa ato ang pagpangape. Munang nindutan kayo kining atong SED Panyawan Coffee Mix. Aduna kini mga sangkap susama sa Panyawan herb, aduna pud kini mangosteen, luyang dilaw ug usab cinnamon. Ug ang pampatamis ni mga igalag ison kaning ginatawag natong stevia. Munang nindutan kaayo kini. Gumikan kay kining stevia lang daan mga igalag ison, matud pa nila usa ka dahon ini adunay 300 to 400 times sweeter than sugar. Munang nindutan kayo. Aside from that, puro pa jud kani siyang herbal, no, nga gikan gyud mismo sa kinaiyahan. Munang nindutan kayo nga makatabang kini sa atong mga kalawasan. Bueno, Sir John, karong adlaw paghisgutan nato kining atong usa na pud ka topic. And sama sa nandan, no, sa pagkakaroon ang ato ang mga topics is munang karang mga tinuhuan, no, sa ato ang mga katigwangan nga way kamatuuran, no. Ang atong gustong mahitabo ni karon is mas makasabot mo sa scientific side kung unsay mga kanang say mga dili tinuod ba, no, kana bitong mga makaingon na lang puntang nga kuyawa pud ani nga pagtuo sama pa nang dita na lang bawal maligo og hilantan, kanang mga konsington ka buot pasabot na ayo na ka mangina na or kanang mga buyag-buyag. Karong adlaw Sir John atong pag-isgutan kani pong sa mga kababayenan, no, kaning matud pa nila nga kung sila adunay buwanang dalaw or giregla bawal kuno maligo. Unsa man unsa may kamatuoran unsay kalambigitan na day. Kay sa akong naibaluan, once ikaw gaagi ka karon sa imong monthly period, grabe ka init ang imong lawas, no? And aside from that, medyo syempre icky and dirty lang taon or i-feel, no, ang ilahang mga kinatao kay mo nang kanunay gid dapat nga hugasan. Karon mangutana ko nimo Sir John, ilabi na sa itong mga kababayenan nga naminaw karon. Naabay kalambigitan ang ginatawag nato nga bawal sa pagkaligo, ilabi na kung adunay buwanang bisita or kanang ginatawag natong regla. Kung nag-menstruate ka karon, no, sabay mahitabo niya na makadaot ba yun, no, sila pa basig kunog makaangkon og kay namoy uban god nga matud pa nila pag maligo sila nga during gidugo dali ra kuno kay muundang. Dahil ikaduha pod mahadlok pod sila kay basin kunog makaangkon na hinuon sila mga balatian or kondisyon sa ilahang mga matris sama sa myoma, no, pag-angkon og kanang PCOS or polycystic ovarian syndrome. So Sir John, tagay kuno tagamay nga katinawan batok ni ining atong gihisgutan karon nga tinhuan nga bawal maligo basta gidugo. Go ahead, Sir John. Sige. Kana Sir Rick, no, mostly ang pagdugo man or menstruation part na siya sa cycle sa babae, no, sa iyang proseso pagka babae, no. So ang kanang iyang uterus, no, mag-slough off na siya so matanggal ang katong iyang marag iyang lining every month, no, kaya nagka-prepare man na siya for pregnancy. So every month kung mag-slough off na tong outer lining or inner lining sulod sa uterus, no, may mo na siya marag dugo, no, mo-blood man na siya kay marama siya maghisi, no, ana. So if mo ang kanang pagstorya man gud nga pagreglahon or mag-menstruate ang babae nga di pwede maligo or bawal mag-alsa, no, kana siya nadunggan na sa nako na og common kaayo na nga mga phrases, no, or myth nga gikan sa itong mga katigulangan, no.
sa mga babae kung isuon ya dili sa daw siya maligo kay giregla siya karon o gi-menstruate siya. Apan no sa bagong mga science, so bagong mga sa pagpasabot no sa atong panahon karon nga 2026 na no. Dili na gina-encourage nato no nga ang matang babae no nga bisan pag giregla sila nga mas maayong maligo sila no, mas makatabang dito sa ilahang pagbati no nga kanang usay ba pag kanang menstruation no na ako lalaki man ta. So ang mga babae kapuyon sila, sakitan sila sa puson, marag laay ilihok, lain ang pamati no. Pero in general kung kita manggod sa maligo ta di ba pag kanang wala ta kanang kapoy itong lawas marag lami kay pag maligo ta marag maayo ta para mawala tong ibati nato nga laay no. So same po na no nga ang ginaingon nato sa as medically nga ang mga babae nga ga-menstruate karon no, mas maayong maligo sila no, maghugas sila no sa ilahang perineal area no aron nga dili lang kay kung once magod ba kanang kita nimo hugaw kaayo or nagadugo no so marag di pa marag laay kay paminahon marag laay kay sa pamati so uyunan lang niya mo ibati no so mas maayo tong imo siyang ikaligo aron dugang nasab na siya sa hygiene nimo no o kanang safety so kana no ang nindot kaayo na nga mapasabot sa ato mga kaigsuonang kababayenan siguro kapoy lang yun no kapoy mo bangon kay kamo naman ta nakasabot ta sa gibati na pag mag-menstruate napag-iuban nga nang gidysmenorrhea no nang sakit kay iyang gibati nga pagdugo pero atong ginahawhag gyud tanan no nga mas maayo nga try nila no nga maligo tungod kay ang pagkaligo ug ang pagregla wala gyud na sila kalabutan dili sila konektado no ug ato kina siyang ginapabinunan ang marag dili ato na siyang ginakuan din ni sa science no nga atong ginatagag justisya din na nga masabtan ninyo kung unsa ba gyud na in behind or unsa ba gyud na medically no nga masabtan gyud ninyo unsa ba ang science behind aning connection so ginaingon nato permintino walay kalabutan ang pagkaligo ug ang pagregla so mas maayo nga maligo while magregla ka aron nga mas makatabang dito sa mas mahimo kang comfortable ug madugagan ang atong hygiene no malimpyo ta ug ma-feel nato na marag mas limpyo ta di ba marag ana man gyud ng feeling ana so kana sa sir para po nako Sir John ang mao nga matang sa ginatawag nato nga tinhuan mao lang makaingon tag walay kalambigitan gumikan kay as a person mas importante tingali nato ang kahimsog no sa ato ang sa atong self ba kumbaga ang atong ginatawag nga hygiene kay balo man ta nga after 28 days mo pagawas gyud sila hang dugo nya kanang dugo is kuan na siya kanang hugaw and then nagpamatuod po na siyang kanang physically ready na ka for kaning ginatawag nato nga magmabdos for pregnancy. And para po sa uban, ilabi na katupon mga kaigsuonan nato nga mga batanon pa, pag magregla, mas maayo siguro nga maghindo kanunay sa imong kagalingon kay sama lagi sa kong giingon, medyo mas taas man gud ang ato ang temperatura ana, init ang atong lawas. Mo ganin ang uban nga mga reglahon sa puton tungod kay daghan kay sila ma-feel ba nga dili usual gyud nga gina-feel nila no. Ang uban na sakit ang lawas, sakit ang puson, sakit ang balingkawang, tungod po sa kagrabe sa flow sa dugo, kanang kapoy ang lawas ana. So kinahanglan yun og proper hygiene ya ikaduha pod sama sa naandan kay baluman ta nga once magdugo nagi na siya smell. And pag usa ka babae na pubic hair and then wala po siguro nagapanghinlo kanunay basing bag kanang mas musamot o siya say naanay hinoy mahitabo nga smell no. So munang delikado. May po siguro Sir Jan no nga mag-inom po sa Said Cogon Herbal Capsule kung depensa lamang sa reproductive system ang ilang gipangita. And kani pong Said Cogon Herbal Capsule Sir Jan na pamatudan po kini siya nga makatabang po din siya sa mga babaeng giregla sama sa pagtangtang sa pagpanakit kanang ginatawag natong monthly menstruation pains kanang cramps no kanang ginatawag natong dysmenorrhea and of course makatabang pud kini siya sa mas maayo nga flow sa dugo kay narabay uban mga kababayenan nga muhinay or hinay ang iyang flow sa dugo unang dugay napoy uban nga kalit ra pud kay kusog jud kay dayon bitaw so abnormal no or kanang ginatawag nato nga irregulars no napoy mga irregulars. So maayo pud kayo ang Said Cogon nga makatabang niya na. Munang kung ikaw igsuon, gusto nimo maampingan ning imong kaugalingon, labi na kanang imuhang pag sinati sa imong monthly period,
tabang og inom sa tuang or pag-inom kanunay sa tuang SED Cogon Herbal Capsule. Ang capsule ang adunay gahom sa Cogon, adunay banaba ug usab adunay makabuhay kun panyawan herb. Sir John, salamat sa kay gayon nga nagkauban na pud kita. Yes, salamat kay Sir Rick na sa another chance ako. Punta, parahin pag-yapon sila sa pagsubaybay ng programa. Sa itong mga kaigsunan diya karon nga nagasunod sa atong mga tulumanon timani kanunay kung pananglitan ikaw igsuon aduna man gali kay ginapanghambin pa nga problema sa lawas timani nga makatabang og dako kining atong SED Panyawan Products nga gikan sa SED Marketing. Inyong nabati ang tulumanong hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong naghahatag og impormasyon, mga giya ug mga dugang kasayuran alang mahimo kitang himsog ug luwas sa mga balatian. Gamit ang mga produktong herbal sa SED Marketing, ang SED Panyawan Plus Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Cogon Herbal Capsule, SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, ug ang mga sabon nga SED Celebrity Beauty Soap ug SED Celebrity Kojic Soap. Hugyawan sa SED Panyawan. At ang nilang gihapon kini nga tulumanon sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong paglantaw.